wala pa'y direktiba gikan sa Camp Crame nga nagmando sa pagpahulip na kang Lapu-Lapu City Police Office Director Colonel Limuel Obon sa katungdanan. Si Luan Merondina sa report. Taliwa sa nanggawas nga mga balita samantalaan sa miaging semana nga lakip si Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon sa tulo ka mga City Director nga hulipan sa katungdanan sugod ning buwana apan wala pay opisyal nga direktiba nga nadawat si Obon gikan sa Camp Crame. Hinon matod ni Obon andam siyang motuman sa unsa may mando sa iyang mga labaw. Wala pa tayo nadawat nga orders for my transfer to another unit. But I'm here waiting, anytime kung na-schedule for a turnover, may orders na gigikan sa Campo Crame and from our regional director, I am very ready to vacate. Lakip ang City Director sa mitambong sa gipatawag nga tigom ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan sa unang adlaw niya sa katungdanan. Matud ni Chan, natagbaw man siya sa performance ni Obon, isip City Director sulod sa dulan usa ka tuig, ilabi na sa maayong pagkadani ini sa miaging piniliay. Matud ni Chan, iyaman sa Camp Crame ang mga kamanduan sa paghulip sa mga City Director. I think that's the standard man siguro sa PNP na new mayor, new chief of police. Uban ni Rinan Tiqueñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.